tignan nyo guys. Tanawan ninyo guys. Oh, grabe. Guys, good morning. Agimik Central Highway. Grabe kayo ang kuhan. Kasi tawag anak rin di. Fog. Gabi ang fog. Guys, sa may planong dumaan ng Balamban Central ngayon. Ingat Doble kayo ingat, guys. guys. Kay So, kuyaw kayo sa slide sa mga motor. So, slippery ang agianan guys. so Kay sige ko hinahina lang. lang jud, be careful. Then, zero visibility guys. So, doble ingat. Guys, shout out tayo ko sa mga kauban si Boy Poultry. Please subscribe sa iyang channel, Boy Poultry. So, please support iyang channel guys. Hapit na siya ma-monetize. Tignan nyo guys. Tanawan ninyo guys. Grabe. Bahala naman lang ni. Pwede na makitaan eh. Water feeling oh. Imagine ka. Nasa bukid ha. Kung marinindig saan mo ako ay darating. Hi guys! So ulan. Malakas ang ulan. Hopefully walang landslide. Ito na eh ba? Sa Oo, landslide na may klaro kayo pa. Pa, Yeah. itong unahan, klaro kayo ito ay. Ang landslide sa ito kakakat. Yung dito eh. Unod, okay makita nga kuan. Tanong. Zero visibility, zero. Zero visibility. Sa sandali. Saan to yung kuan sa una nga. Basta maingani mo uli balik siya. Kisa si Motor hadlok siya mo. motor? Mm. Kisa man si silingan na? Dili siya mo ditso kay grabe yung fog. Uwan yung di ka po dito no? Oh, may uwan dito lamba o sipo. Naku na yung tuo dito eh. Ito pati manaan ba pasaka ito buat init-init na. Pa bulkit. Big fog eh. Dani mong number di. Yeah. Hindi sa fog eh. Zero kay di na makita. Hinahina Dili jud nakita ko kapagin sa paging ba. Fog.
guys. Oh, sus, di ko kita as nagmotor. Guys, sa padulong sa buwak ni Alejandra, grabe ang fogs. Oh? Una, di na. Fog. Itlog sa mga window lagi pa. Oh, look. Uwan day diri no. No, uwan day diri. Wala gingon letra Baguio ang Central Highway. Guys, grabe ang fogging guys sa Central Highway. Guys, mawan no. Oh, Dongi sa Balamban. Depression ito na Grabe yos. Na makita ang mga kuan, mga kahoy. Grabe. Ang fogs. Ay, no, open lang. Play ko. Minute ni hangin fresh. Fogging na. Look. Na makita ang clouds. Oh. Grabe. Oh, tignan nyo guys. Oh, tanawan ninyo guys. Oh. Oh, grabe. Kung ano nang lupa niya. Ikaw Nainay lang ta kay. Kamang ang itik ka ba? Puno, tingnan nga nagkarga. Daghan. Kamang. Yun hangin lagi diri no. Tutis na. Sige, buwan. Bahala naman ang ni. Na guys, please subscribe sa akong YouTube channel. And hit the notification bell para sa more videos. Okay, so please like, share and comment.